Maayong hapon sa kanan. Tingali mahibong mo tungod kay gi-emphasize man karon sa liturgy na kining celebration sa katapusang panihapon ugma ang veneration ug ang Sabado usara ni siya ka celebration. Unang si Father Glenn ang mo celebrate niini, kami mo assist lang sa mga kalihukan nga mong ibahin. Muna ako ro'y nasubuan na muwali karon samtang si Padre Ray akong bisugo. Padre Ray, ikay basa si Bangkilyo. Sa niyaging adlaw sa akong misa nga may pagkalapit usab saysay sa Ebanghelyo karon, ako na ning i-point out kung pipila niini ako ning isang balikon karon. Importante ni siya ang Semana Santa nga nangandam ka sa niyaging Marso 5, Merkulis Kabadles. To be honest, mangutana lang ko ninyong nanimba karon, isang kamot sa nabadlisan niya itong Merkulis Kabadles. Isa ang kamot ay mo pamakat. Mangutana. So, dili tanan nabadlisan. Pero kamong wa mabadlisi, wa na magpasabot nga exempted mo ning atong kalihukan. Ay kita mga binunyagan o kabahin kini siya sa itong pagtuo nga diin kabahin sa Kwaresma ang penitensya, puasa, masugsog nga pag-ampo. O makadungogi mo nako niini nga kini atong ipangandaman mao ni ang pinakadako nga selebrasyon sa simbahan. O ganiya ta karon ining Huwebes Santo ang paghilin sa pagsaylo nga diya sa tubangan, pero dili di sila mao ang hugasan sa mga tiil ug dahay dikte gibasa ganina before sa pagsugod sa misa. Sumala sa Ebanghelyo, ihugasan ni Kristo ang mga tiil sa mga apostoles. Pero ang saysay sa unang pagbasa, ang detalye giun sa paghimo ang pangilin sa pagsaylo nga si Moses ang pilid niini na before sila nakabiya sa Ehipto, naginaglag sa Ginoo, nagandam sila kandig o karnirong timso laki. Muna mga iihaw, iasal, ug ang dugo niini ipahid sa pultahan. Nganong ipahinduba kita ni ini kay ang maong practice gihimo gihandom matag tuig hangtod sa ikaduhang pagbasa nag-discrot sa gihimo ni Kristo pag-andam alang sa maong pangilin na ang pan ug bino maoy iyang ipanalinan. Ang pagtukod ni Kristo ning atong selebrasyon karon o kini ako ning assignment sa tanan. Lisod man ang padungog-dungogon ang wa. Muna ang naamoy akong padungog-dungogon alang sa sunod tuig. Kay kung ato pang nasabtan unsa kanindot ug ay importante ning maong kalihukan, daghan kay musimba. Tungod kay mao man ni atong paghandom sa gihimo ni Kristo, ang pagpahinumdom sa pagilin sa pagsaylo in the Old Testament. Sa ato pa ang pagsubay ining Eucharistia nga atong sawan karon. Muna nga si gihimo ni Kristo pan ug bino nga mao'y tutay gikan ni Kristo nga si Pedro niingon nga di ko magpahugas sa akong tiil. Kung di ka hugasan, di ka akong tinunan. Kung sayo kita nga si Pedro o'y atong unang Santo Papa. At present, si Pope Francis, ika-266 nga Santo Papa. Ang Eucharistia, ang langit ng kalanon na gitukod ni Kristo, nga atong sa ulugon matag Domingo o matag panahon na kita musimba. Munang balaang mga adlaw kung nakadaig ko, ganina, kagahapon, o sa paglunes, daghang mangumpisal, ako lang liha, ambot o ilabag kaning bation ba sa duha kapare, kay di pangumpisal ba, iniglingi na ako, magkadaghan man.
Kung ang naglinya, nag-antos, kami pong napakumpisal, nag-antos. Instead magkagamay, magkadaghan man Hinuon. Muna ba nga, sakripisyo. Apan kung naay gwapang mulinya, mahawagtang ang kakapoy. Ambot mo, affirm magkaning duha, pero ako na, kasi natian. Pero, mosamot o kanindot, labi na lalaki ang mulinya, mangumpisa kami sakripisyo. Mosamot o kanindot, kung iyagyag yun ang tanan, and still, I encountered, ikalay bahala, Father, na nakalimot ko sa uban. Gada pa nagkumpya ang uban. Ako lay bahala. Ikay nakasaha. Ako'y bahala. Muna nakaday ko sa pipila. Daghan man kita karon, pero mas daghan ang dili mamumpisal. Padungog-dungog galing ako, Muna nga, nindot, nga diyan kitang miangkon kay Ugmang Adlawa, Birni Santo. Siya gilansang sa cross, walay sala. Kita unta ang angang ilansang, ang atong pagpangumpisal, muli ang atong pagpalansang sa kagulingon, daling anoning sa itong nahimong kasaypanan. Muna ba nga siya ay nagluwas nato, dasala, kita ang natasala. Muna ba nga ang pagpangangkon lagi, it requires a grace. Grasya sa pag-angkon. Ug ang simbahan itukod ni Kristo, dili bayani sa matarong, simbahan kini sa mga makasasala. And once we own sa itong sala, that means pata sa simbahan nga iyang gitubos. Apan, naging apan diha. Kung grasya ng paglinya, pagginulsol, di lang kakutob diha sa pag-angkon, kung dili atong bangon among grasya sa pagpaubos, labi na sa atong relasyon diha sa panimalay. Kaya kung naay magpaubos, ubungag kalinaw o pagsinabtanay. Apan lisod, kinakay garbo, lisod ang reality. Kung gitukod ni Kristo ang Eucharistia, nining pagili sa pagsaylo nga putay sa iyang panawag hangtod karon. Kung diha ta bubuhag grasya ning langit nung kalanon to face the reality diha sa atong panimalay, sa atong gitabahuan o sa atong komunidad nga among grasya magdasig nato, maglamdag nato, maghiya nato kay ginaingon, God speak to us through the voice of our conscience. Ang atong konsensya kay nalibaw ta between good and bad, maayog daotan, nindot o bati, but freedom comes in. Pero makonsensya ta kay sayod ta sa iyong diay ang atong buhaton, at least na konsensya na lamdagan, nagiyahan ta sa matag usa. Muna nga, nindot ning atong panagsaulog karon og iyong ko assignment ni ninyo. Kay nga naman, kung daghan tang nanambong karon, mas daghan ang wa dinhi. Asa man ni sila o kini sila mga membro sa inyong pamilya. Pahinumduman unta nga importante ni nga reenactment nga paghugas sa mga tiil. Di ba na siya lalim? Sabi na kimi mag-idar-idara ng pari, sakit sa hawak din taon. Di ako experience siya sa kanyang parokya dito sa norte. Nagtuo ko ang kamot right kubalan. Nighugas ako sa tiil. Ang tiil ko di ay kubalan. Kaya mga mag-umaman ba? Magpiniil. Muna ba nga dili sayon ang pagpaghugas? It takes humility. Si Kristo, He modeled that humility, nagpaubos. Kung muna iyang giingon, kung gusto mong dako o mga lagad, pagpaubos. Pero lisod ang maong reality. Muna nga itong pagsimba o nga itong pagkalawat, kay ang maong kasaysayan diha sa Old Testament, milaglag man sa mga Ehiptohanon to prove God is with His people
wa po ng biblical food, makaingon ko nga atong basihan, basta mag-birthday ta, mag-ihaw ni tag manok, kaya pagpadugo, biblical, iha na sa Old Testament. Apan kining kalanon, importante man ang kalanon. Kung ako gin-emphasize nga kanabang estudyante, nga mo eskwela, way kaon, no matter how good sa pagtudlo sa maestro maestra, di nakasabot, kay giguto man. O bisan kita mo trabaho ta kung watay kaon, di kita mahinultol. Kay giguto man kita. Kalanon lang gay na sa lawas, naamatay kalan. So ato bang nasabtan kining kalanon sa kalagatong salmutan matag panahon nga kita musimba sa adlang Domingo? O kanang musimba, daghan po ta kay pito man kami sa dinisimbahan. Pero sa akong gihapong eksperyensya, mas daghan kay awa kadang mga kalihukan, socialization, kugupan, bisag mag-uwan, mukunod ang manambong simbahan, apan kung na mga disco, tig pa kay mag-uwan pa, bahalag mag-uwan, magpayog, maglapok-lapok pa. Ha? Muna ba nga nagkulang sa pagsabot o ato biyan ang obligasyon pagpasabot unsa ang misa nga atong salmutan karon pagpahinumdum sa gihimo ni Kristo uban nga sa 12 ka apostoles. Magpalaw ta diha ni Kristo sa pagdagan sa Kristyanismo. Diba atong marikol sa kanta ni Yoyoy Villame, Mactan 15:21, when Bacchilan discovered the Philippines, o karon aniya ta 504 years na on that discovery sa Pilipinas, sa Sugbo, nga diin atong sa ulugon dinhi sa Lapu-Lapu, karong umaabot Abril 27, ang kadaugan sa Lapu-Lapu, ang pagpatay ni Lapu-Lapu ni Bacchilan nga nagalag Kristyanismo. Apan ang mong Kristyanismo, bisan sa kamatayon ni Bacchilan, wala mamatay. Handumo nato ang Sabado, Bispira sa pista sa Basilica, third Sunday, sa Fluvial Parade, paingon dito sa Basilica, dahil sugdan ang misa o kabahin sa mga kalihukan, reenactment, sa unang bunyag o pagpukpok sa cross na nakagihapon ang cross diha sa Bacchilan cross. Unang bunyag ni Juanag Pumabon. Muna nga, tungod sa mga bunyag, tungod sa atong bunyag, managsuo na ka sa pagtuo, o diha lang sa Santos nga misa, kining dakong pamilya, nagkahiusa ta, alam ng maong kalanon, 504 years na ang Kristyanismo. Nagkulang ta sa pagsabot, o lamang pagsabot, o moingon yun ko sa kanunay, by birth we are Roman Catholic, but by choice, mamanhin na ta, kung laing tinuan tungod sa laing-laing hinungdan. Muna kumutan-aw ta ang Iglesia ni Cristo nga nagsaulog niadtong 2017, 100 years kay 1917 na tukod. Kung mag-isgot ta sa Aglipay late o 1900s, kung mag-isgot ta sa mga born again na ay sa ano sa natukod, ang atong pagkatukod, ang pagkahitaplag ni sa Sugbo sa Pilipinas, 1521. Bisan sa kong ingon, gipatay si Bacchilan, ang Kristyanismo nga gidala, wala mamatay, nagbabilin hangtod karon. Kunya mamalhin pa mo. Bebe, ingnan imong tupad. Ubalhin pa ba ka? Dahil pa mo suguon. Nagkulang ka sa pagsabot, pero sa pagsubay, sa kasaysayan sa mga pangitabo, we are on the right track sa reliyon. Mitawag ka Kristiyanos, daghang mitawag Kristiyanos, pero bibulag sa simbahan nga atong namatan nga naabot dinhi sa Pilipinas, nga naabot dinhi sa Sugbo. Ug angay lang ning mga higayong ingon ni ini nga atong salbutan, nga atong saksihan ang paghandom ng maong pagilid ugma Bernis Santo. Muna nga ang pagpasakit, wala siya isala, kita na ay sala. O sa kong gingon, kita unta ang ilansang
Muna nga itong pagpangumpisan, ang atong pagpalansang sa kagalingon, dying and mourning of what we have done, o sa kong gingon, mas daghan yun ang dili mangumpisal, munang nalipay ko sa mga lalaki na mangumpisal ba, kay lisudan ni lalaki pagkumpisalon. Muna nga, experience taught us, anay na mauli from abroad. Tungod kay naa sa mga Arab countries, lisod ang pagsimba. Tungod kay trabaho sa parto, amad langit, buko tubig. Dili ka simba. Apan mangitag simbahan, mangitag community. Kanya naa dinhi palibot sa simbahan, doon simbahan, dili manimba. Padumog-dumog, gihapon ni ako naa mis inyong pamilya. Silang nahilayo, nakaamgo. Ang nama sa duol, wa makaamgo. Kini unta nga makasabuta. Muna ang gihimo ni Kristo pagtukod sa Eucharistia. Muna ang kadaugan diha sa pagabanhaw karong Domingo. Kung wa ang iyang pagabanhaw, kawang ang iyang pagpalansang. But siya na banhaw, he proves life after death. O buni nagsugod ang daghang laray sa mga santos. Nga andam, gipatay, nagpakamatay. Tugay bituo kay si Kristo na banhaw, mangutana ko ninyo, andam mong magpakamatay? Hiluman? Muna ba nga hinaut unta ba? Ay sa kong ingon, nagkulang ta, kung sa itong matagsalmot sa mga kalihugan, hinaut unta, nga na ay wisdom will unfold. O kay kalanon bang diskutuhanon, maglangdag, magiya, magdasig punta sa matag usa. O ang mga sakripisyo nga atong gihimo o himoon, bayan lang gud na pamayad-bayad sa atong nahimo nga mga sala. Bayad-bayad ba? Muna ba nga ning atong panaghiusa karon as a big family? Lingia ang naa sa imong luyo o ingna, salamat sa imong pagtambong karon. Luyo anang tupad, kailan tutupad kanina? Masalamat eh. Pero baliya, dili akay pasalamatan kay ato ng obligasyon na nagkulangan ta sa pagpalaw o pagpasabot ng atong kalihukan sa simbahan. Munang hinaot unta, siyon hinaot nga atong salmutan ang magkalihukang ingon niini kay mga pagpahinumdum kung sama sa mga pagbasa ang pagpaminaw ang masabtan ang kasaysayan gabi nining adlaw ang kalihukan sa pagtukod ni Kristo sa Eucharistia. Human bayas misa, hipuson ba yan ang altar kay hapin? Hipuson. Kay ibalhin diri sa kilid ang Ginoo alang sa bisita ng iglesia. Hipuson. Ipanabuna ng mga santos ang mafokus ka sa kinabuhi ni Kristo. O ginauton ka sa gingon magbabungahon kining mga adlaw na akong gi-celebrate. Taas ka ay white trabaho, white klase. Pero ang uban na makasyon, naglilinghayaw, nagpahayahay, wa makasabot, nagkulang, ububunan life assignment ninyo, na kamo pasabot ni mga tawhana nga naa sa katagsa natong ka pamilya. Munang sa Padaling Santos nga misa, kay disaan ko gahapon sa akong misa, nga bubo na lang akong wali, tungod kay ihamanggod nakamisa, manggod ko, sa Silveres, lahog niya na ay sa amin, gibutang dinadako kayong pahinumdum nga ang wali 10 minutes ra. Diyos minutos na matingali. Ikaw, muna na inaunta ba ng atong panaghiusa? Maayo ning buhat kung malipay ko kung mga laki manimba kaya lisurat yung taong pirahon paingon sa simbahan. Nicho na muguna sa bababae kinimbahon, tulingi mo
daghan yung mga kalalikinan na misimba karon. So, inaon ta, ilaputok sa pagsimba, o ang pagsimba, maghatagutag hinay-hinay na usaban ngadto sa kagalingon to become better Christian, living a Christian community or society. Alaman ninyo. Ay, ito man na yun mo, manglingkod pagbalik. Kaya palingion mo, di mo mulingi. Pasulti mo, di mo musulti. Patindog, tindog ka na. Salamat sa iyong kabuutan. Isunod ang papahugas o sa hugasan ng talong.